Ang tanan igso nato padulong gyud diha. Wa gyoy usa nato nga magpabilin bisag unsa nimo ka lagsik karon. So karon ang atong tema mga kahigalaan ug mga kaigsuonan no, dili basta-basta ang atong tema. Kay kini the good news about death. Na kini ra bagyon tema ha, dili ra bagyod ni siya masabtan sa uban kay kini siya gitawag nga paradoxical kaayong tema. Kay ngano man the good news about death kay dili ra bagyod good news sa pagsabot gyud nato sa general gyud nga opinion sa mga tao ang kamatayon. Apan kini atong masabtan samtang kita magatuon karon niini nga taknaa makaigsunan. Apan sa dili pa kita magpadayon, hangyoon ko kamo sa pagampo. Amahan ni langit nun, kami nasayod nga lumalabay lamang niini nga kalibutan. Moabot kining kamatayon tungod kay ang sala niabot nining kalibutan. Apan kini nasayod kami nga ikaw doon na pa'y labaw nga mga plano sa among kinabuhi nga bisan pa ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Maoy garantiya sa kinabuhi namo nga walay katapusan. Immortalidad panahon sa imong pagbalik. Salamat ikaw makiguban kanamo karon nining taknaa samtang kami magatuon sa pagpadayon sa imong pulong sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Now mga kaigsunan, ang kamatayon no? This is very common. Ngani sa matag segundo doon ay duha nga mamatay. Unya kung maabot ang usa ka minuto 120. Kung maabot na gani ang usa ka oras 7,200 ang mamatay. O kung usa na ka adlaw 172,800 na kabuk ang mamatay. Usa ka maalam na ingon siya sa iyang pagtuon nga ang tibuok gyud area sa kalibutan lukop na kini siya sa tao ug wa pay namatay nagpatong-patong nagkaupat. Busa makaigsunan nga very common nga kana siya mo'y destinasyon sa tao. Ngani didto igsuon sa usa ka dapit sa Richmond, Virginia, dunay usa didto ka epitaph sa usa ka tombstone nga nagkanayon. Stop, my friend. Yung pa niya, hunong, kay daaman diya sa minteryo. Hunong higala. Ingon dayon siya makaigsunan, as you go by, yung pa niya nga, samtang ikaw naglakaw. As you are now, masama nimo karon, so once was I. Ana ko kaniadto. Impa niya, as I am now, unsa ko karon, you soon shall be. Mahimo kang iyon ana. So prepare yourself to follow me. Mura bag gipasidan ang tadaan ba nga kana siya nga epitaph nagpasabot nga ikaw na puy sunod. Padulong yung kadinhi, kung unsa ko karon, so prepare yourself to follow me. Ang tanan, igso na to, padulong yun diha. Wa gyoy usa na to nga magpabilin, bisag unsa nimo ka lagsik karon. Labi na gyud ang kamatayon is very common makaigsunan. Regardless pagani katong akong gireport kanimo, kay ganiha makaigsunan, kay kung usa ka tuig, 56 million ang mamatay, wala pa'y labot ana ang pandemya. Wala pa'y labot ana ang gubat ug uban pa nga natural calamities mga kaigsuunan nga niabot sa kalibutan. Ngani mga kaigsuunan ang tao padulong gyud diha. Apan samtang kini siya sa Richmond, Virginia, nga kini siyang epitaph diha ta tombstone, mga kaigsuunan nabasahan sa usa ka bata, ang bata igsuon, yung sa maning pagkasulat. Ingon niya nga prepare yourself to follow me, iyahang gisumpayan. Ang iyang pagsumpay mo ni iyang gisumpay. Gisumpay sa bat, to follow you, I'm not content until I know just where you went. Ang pagsunod sa imo, hadi ko kontento. Hangtod may bawaan ako, ug asa man ka ni adto. Namdakan ra ba yung kayong theories and concept about death, mga kaigsunan? Mauna nga, ato agining kinahanglan masayra nato, kung unsa man kay kahimtang sa tao sa diyang mamatay siya, asa man siya padulong. Nya makaigsunan dura bay mga atheist nga nagaingon nga goodbye na gyud. Wa na gyud ang tao'y diha ra gyud siya kutob kung mamatay na siya.
Pero sa laing bahin, bisan pa sa Christian bodies and mga kaigsunan, mga pagsabot sa nakalilain nga mga katauhan, mga kaigsunan, bisan pa ang mga paganism, doon na po'y pagsabot na magani patyo nila, mga kaigsunan, nga kung mamatay ang ilang hari, labi na kining mga pyramids, kay nagtuo man sila nga dunay nain na pud nga kinabuhi. Dunay pagsabot sa transmigration, dunay reincarnation. Aduna po'y mga taong maingon nga, ug mamatay ang tao, ug matarong siya ditsog langit. Kung daotan siya ditsog impierno, ang uban adto pag purgatorio. And that is actually what is some of the doctrines even sa Christian church. Apan kita, mga kaigsunan, kinahanglan makasabot di ini sumala gyud sa gisulti sa balang kasulatan, kay mao man gyud ni siya ang atong basihan sa ato ang pagsabot ni ining kahimtang sa mga patay. Pero ang atong tema ha, the good news about death. Now, ngani bisan pa si Job, kining libro ni Job, mga kaigsunan, mao gini siya usa sa pinakauna o pinakadaan nga libro. Gisulat kini ni Moses while he was in the wilderness. So mga kaigsunan, siya nangutana, if a man die, shall he live again? Na muna pangutana, igsoon nga, kung matao mamatay, unsa man, mabuhi pa ba siya kusab? Kana siya, dili buti pasabot nga wa siya itubag. Kay ngani, nagpadayon ang iyang gisulti, mga kaigsunan, if someone dies, will he live again? All the days of my hard service, I will wait for my renewal to come. Oy, si Job di ay nagpaabot sa iyahang renewal. Sa ito pang mabag-o, siya, mga kaigsunan. Pero ang pangutana, mga kaigsunan, kanus aman na, may tabo. Kung kinahanglan atong tun-an na o kung sa may mga sources nga reliable kayo, may tungod sa niini nga kahimtang kung ang tao mamatay na. So, adunay pangutana, mga kaigsunan, kinahanglan gyud nato ni sabton. What reliable source, ingon pa niya, mga kaigsunan, do we have for information concerning the dead? Mga kaigsunan, unsa may pinakakasaligan kaayo nga kini siyang nga source of information may tungod ana, mga kaigsunan, kung magisgot kita may tungod sa kamatayon nang patay, mga kaigsunan. So doon ay gisulti diri si Isaias. Ang gisulti ni Isaias, mga kaigsunan, nga Isaias 8 versikulo 19, when someone tell you to consult mediums and spiritists who whisper and mutter, mga kaigsunan, kung dunay musulti nimo nga moadto ta sa maglalamat o gitawag spiritista nga musulti kanimo anang mga butanga, ayaw adto dito kay nisulti si Isaias nga nag-ingon, mga kaigsunan, ingon pa niya, should not a people inquire their God? Mao ni gisulti ni Isaias sa mga katawhan sa Israel. Ingon pa niya nga, why consult the dead? Nganong mangunsulta man mo sa mga patay may tungod sa mga buhi? Mao na, mga kaigsunan, nga dili ta pwedeng mangutana sa lain, kay ang Ginoo ra gyud atong pangutanon may tungod sa kahimtang sa mga patay. Ngano man, kung mamatay ta padulong mata diha, kinsa man ang nagbuhat nato, di ba ang Dios? Siya ay nahibalo sa tanan. Busa didto ta mangita og usa ka reliable nga kini siya kasaligan nga source of information, kay siya naglalang nato og unsay may tabo nato sa diha nga kita mamatay. Actually, wala man plano unta nga ang tao mamatay, pero tungod sa pag-abot sa sala, ang kamatayon ni abot og busa karon, mga kaigsunan, kinahanglan nato masabtan kung unsay may tabo sa tao sa diha nga siya mamatay. Now, adunay lain pa yung pangutana nga angay nato. Nga kinahanglan masabtan nato what standard, by what standard are we to judge whether a teaching is true or false? Unsa man ang atuwa gyud nga standardiya sa atong paghukom sa pagsabot kung kana siya nga pagtulunan husto og sayop, labi na sa concept sa may tungod sa kamatayon. Ang tubag, mga kaigsuunan, diha sa versikulo 20, gisulti kana gyapon ni Isaias, ingon pa niya, consult God's instruction. Kung unsay gisulti sa Ginoo, diri sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios, gituga sa Dios ug may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, aron kita makasabot ug mahingpit sa pagamatarong. Mao man na igsoon ang purpose sa balaang kasulatan. Ingon pa niya nga, if anyone does not speak according to his word, kung wa gyud na magsulti pinaagi ani, ingon pa, mga kaigsunan, nga kini atong balikan, mga kaigsunan,
Ingon pa niya, they have no light of dawn. Walay kabuntagon diha nila kung sila wa magsulti pinaagi sa balaang kasulatan. So kinahanglan gyud gibasi sa balaang kasulatan ang ato igsuon nga pagsabot may tungod sa kinisiyang kahimtang sa mga nangamatay. So unsa may gisulti sa balaang kasulatan may tungod aning igsuong kamatayon igsoon. What does the Bible say about what happens when a man dies? Unsa may gisulti sa Biblia ani kung ang tao mamatay siya? Unsay gisulti makaigsunan? Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7, and the dust returns to the ground. To the ground it came from, and the spirit returns to God who gave it. So asa padulong ang tao sa diha nga mamatay siya? Igsuon atong hinumduman kita gikan sa abog. Gikan sa abog, bubalik sa abog. Og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios. Ngano man igsuon, unsa man day ang elemento sa diha nga gilalang sa Dios ang tao? Unsa nga duha ka elemento ang gisulti dinhi mga kaigsuonan nga diin sa Genesis 2 verse 7, then the Lord God formed a man from the dust of the ground. Asa gipurma ang tao gikan sa abog sa yuta, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. So mga kaigsuonan, mao na hinumduman nato nga ang tao giporma sa Ginoo gikan sa abog, o niya sa diha nga napurma na gikan sa abog ang tao nga mao si Adan gihuypan sa iyang buho sa ilong sa gininhawa. Unya nahimong kalag nga may kinabuhi na dayon si Adan. So living being. So mao na ang duha ka elemento, dust plus breath of life. So kung ato pong tun-an kay doon na ba yung mga tao nag-ingon nga kana bitong tao hindi kamatay niya kay ang kaning tao kining lawas kuno prisuhan ni kalag. Pero dili na nato igsuon mapuribahan sa balaang kasulatan. Kay ang kalag mao na gyud ni siya composition sa duha ka elemento. Ang dust o breath or life nga gikan sa Ginoo mao na spirit. Ngani unsa nga statement nga gigamit diri mga kaigsunan, what statement by Job indicates that the term breath of life and the spirits are used interchangeably. Kini manggong ginhawa sa kinabuhi ug espiritu they are used interchangeably. Gamito na siya lang naglain-lain nga maura nga igsoon nga pag-describe. Mao na nga atong mabasa sa Job 27 bersikulo 3 nga nag-ingon, as long as I have life within me, samtang nga naa pa ning kinabuhi nako, the breath of God is in my nostrils. So sa tuwa pa, igsoon, kung naapay kinabuhi, naapay gininhawa, igsoon, dinhi sa Dios, no? Breath of God, diri sa atoa. So, muna makaigsunan. Muna, ato ang tagaan og pagsabot, kini siyang igsuon sa usa ka metaphor. Kini siyang gitawag nga, when a light bulb, is connected to electricity, unsay mahitabo? We get a light. Naatay light, tungod kay ang electricity, na-connect diya sa bulb. And then, no one puts the light in the bulb. Walay nagbutang diya sa bulb ug light. Yung pa niya, it is the result of uniting those two components. Resulta ra na siya. When we take away electricity, the light ceases to exist. Mao na makaigsunan nga wala na isugada yon. Kung ma-separate nimo ang usa. Nya, according to the Bible, the soul is a combination of body plus breath or spirit. When the breath departs from the body, the soul ceases to exist. Mao na makaigsunan nga atong hinumduman nga ang elemento, composition sa kalag mao ni siya. Atong makita makaigsunan nga dust plus spirit equals living soul. Pero kung dust minus spirit, dead person. Mao na nga
dust plus breath or spirit is living soul. Mauna ang gisulti sa balaang kasulatan. Mauna ang ato ang source, reliable source nga maugin na ang kalag. So kining minguntag na kalag-kalag. Kita may man kalag. Oh, dili na ingon nga naglutaw-lutaw diha, naglupad-lupad, wala na igsoon kay ang kalag mingon ang Ginoo nga buhi mao si Adan, composition of two igsoon elements. Now, karon kung ang tao mamatay, unsa may gisulti niini sumala sa Biblia? Tanaw na to ang unsay gisulti ni David mga kaigsuonan. How does David describe man's death? O miingon si David mga kaigsuonan dinhi sa Psalms 146, 3 and 4. Do not put your trust in princes, in human beings who cannot save. Ayog salig diya na ng tao bisan pag prinsipe na, bisan pa og usa na siya ka presidente. Ayog salig diya. When their spirit departs, kung ang iyang espiritu butalikod diha niya, they return to the ground. On that very day, their plans come to nothing. Mawala na dayon sila kung mubalik na. Wa na gyud sila ang ilang mga plano. Wala na. Dili ta mutuan na nga matay lang ko kalgon gyud kanako. Di gyud na ta mutuan na. Igsoon kay wa na. Igsoon ngani igsoon unsa man ang abilidad sa tao. What happens ingon pa diri makaigsunan to a person's ability to think or participate in anything going on in the world after they die. Unsay gisulti na sa Biblia igsoon? Gingon dinhi igsoon sa Ecclesiastes 9:5 og 9, for the living know that they will die. Ang mga buhi nahibalo nga sila mamatay, but the dead know nothing. Why nahibaluan ang mga patay? They have no further reward, and even their name is forgotten. Their love, bisan pa ilang gugma, impanya din nga their hate and their jealousy have long since vanished. Nawala na. Never again they will have a part in anything that happens under the sun. Wa na sila ilabot, ilalom, sa silong, niining adlaw. Sa ato pa sa kalibutan, sa mga buhi, wa na sila ilabot. So mo na mga kaigsunan, ang mahitabo sa tao kung sila mga matay. So what does a person know after he dies? Atong tagaan pagbalikan pag itong reinforcement mga kaigsunan. Ingon diri, igsoon, whatever your hand finds to do, do it with all your might. Unsay gusto rin buhaton-buhata sana. For in the realm of the dead. Kaysa kalibutan sa mga patay. Kung libutan, where you are going, there is neither working, nor planning, nor knowledge, nor wisdom. Wala tanan. Basta mamatay na ang tao. Busa, kung doon na kay buhaton ron, buhatan na lang na ron. So kung gusto kang maghimog balay, buhat na lang daan ron. Kung gusto kang magminyo, minyo na lang ron. Kung gusto kang, pero ang maong implication sa maong teksto, kung mga lagad ka, pangalagad ron. Kay kung dito ka na sa lubnganan, wa na'y mga lagad dito. Dagang mga teksto nagsulti nga, wa na'y pagsampit o Ginoo. Dili na ka maginulso, di na ka maghisimba Ginoo dito. Sa minteryo, nga diin ikaw ilubong. Busa, kung mga lagad ka, kung gusto kang maluwas, hala pangalagad ka ron. That is the implication of the text. Nga sa ato pa, doon na panahon karon nga buhi pa ka, pero wa di nagpatay na ka, wa na kay mahimo igsoon. Or there need to be no mistake here. The Creator knows what happens at death. He tells us that the dead do not think. The dead know nothing. They cannot remember, they cannot love or hate or envy. Should not this forever settle the matter of what happens at death? Dili ba ni musulbad na kung sa mitabo, igsoon kung mamatay na ang tao, nga wa na gyud siya labot patanan, igsoon mauna nga kinahanglan. Kita, mga kaigsunan, mamalandong na, yes, one of the sweetest and most comforting truths in all of God's book is that when a man dies, he rests quietly. Magpahulay siya quietly. Muna siya may kaigsunan. Undisturbed by memories of a trouble, life, or concern for his loved ones until the resurrection day. Hangtod nga, moabot na pagkabanhaw. Where, yung pa niya makaigsunan, ang pangutana, mauni siya, where will everyone go at death?
Asa man siya padulong kung siya mamatay na. Igsuon, kini gisulti dinhi sa Ecclesiastes nga diin ang tao muadto, gibalik na to kini nga teksto, for in the realm of the dead. Kana lang siya i-highlight ng usa ka pulong diha. Whatever you want to do it now. Kay dito sa kalibutan sa mga patay, wa na ka. Igsoon. Ngani si Ginoong Hesus sa panahon nga namatay si Lazaro, miingon siya, unsay gisulti ni Ginoong Hesus mga kaigsunan? After he had said this, he went on to tell them. Unsay pagpasabot ni Jesus Christ may tungod sa kamatayon ni Lazaro, impanya nga, our friend Lazarus was fallen asleep. Ang iyang gisulti nga si Lazaro natulog. But I am going there to awake him up. His disciples reply, Lord, if he sleeps, he will get better. Apan mga kaigsuunan, yung pa niya, Jesus had been speaking of his death, but his disciples thought he meant natural sleep. So then, he told them plainly, Lazaro is dead. Ingon ni Ginoong Hesus, si Lazaro natulog. Pagsabot sa mga apostoles nga, maayo ra kay nagtulog ra, pero yung pa niya moadto ko pagpukaw. Pero actually, Jesus nagsulti sa iyang kamatayon, kaya ang pangamatayon, usa lang na kapag katulog. Now karon bisan pa ni ana nga context, iyahang si Marta nasubo kayo si Maria, busa si Ginoong Hesus nagcomfort kanya nga kini siya imong igsuon mabuhi pag-usab. Apan si Marta unsay ang pagsabot ni Marta makaigsunan? Ingon pa niya, when did Marta expect her brother Lazarus to live again? Ingon pa diri makaigsuunan, ingon pa siya nga, Jesus said to her, your brother will rise again. Martha answered, I know he will rise again in the resurrection at the last day. Nada ay pagkabanhaw sa ulahing mga adlaw. Ngani mga kaigsuunan, kung ingon pa niya, if there were no resurrection, kung walay pagkabanhaw, what would be the fate of all the dead? Kung walay pagkabanhaw, unsa may nahitabo aning tatanan nga nangamatay? Ngani mga kaigsuunan, giingon dinhi, for if the dead are not raised, kung dili mabanhaw ang nangamatay, then Christ has not been raised either. Wala unta nabanhaw si Jesus Christ. And if Christ has not been raised, your faith is futile. Kung gyud nabanhaw si Jesus, way pulos sa atong pagtuo, you are still in your sins. Naa ka sa gihapon sa imong mga sala. Now, ingon diri mga kaigsuunan, then those who have fallen asleep in Christ are lost. Katong nangamatay nga bisan pag nangalagad, malaglag to sila. If only for this life we have hope in Christ, we are of all people most to be pitied. Mga kaigsuunan, kita'y makaluluoy kaayo kung walay pagkabanhaw. May pag maghubog-hubog. Kayo pariya ra gyapon sa iro, mananap nga mga matay ra man day gyapon. Among pariya tas tanan kay way paglaom, walay pagkabanhaw. Mga kaigsunan. So, ingon din ni Apostol Pablo nga, luoy kay goy pagkabanhaw. Apan kita nga mga katawan sa Ginoo, gisaaran nga dunay pagkabanhaw mga kaigsunan. Mao ning pangutana, because Christ rose from the dead, when can we expect the resurrection of the righteous dead? Ingon din mga kaigsunan, kano sa amantani ana mag-expect? But Christ has indeed been raised from the dead, the first fruits of those who have been fallen asleep. Siya'y maoy una nga ani. For since death came through a man, the resurrection of the dead comes also through a man. Sa to pinaagi gyapon kang Kristo, makay the resurrection of the dead comes also through a man. Kay ang kamatayon pinaagi mo po sa usa ka tawo. Now mga kaigsunan, for as in Adam all die, so in Christ. Diha kang Kristo will be made alive. Pinaagi kang Kristo kita makaangkon og kinabuhi. But it's in turn Christ, the first fruit. Then when He comes sa pag-abot, that's why we are waiting for that blessed hope and the glorious appearing of the Lord Jesus Christ. Kay kana nga panahon, kita makaangkon ingon dira og pagkabanhaw. Impanya dira makaigsuonan, those who belong to Him. Nalipay ba ka nga nabilong ka kang Kristo? Igsuon, you need to be nga mahimo kang kauban ni ang kalibutan. Igsuon nagasulti nga kung mamatay ang tao, maingon na siya, goodbye forever, goodbye for all eternity. But when Christians die, mga kaigsunan, on the tombs of the Christians are found these words, goodbye until we meet again, good night until the morning. Mao na siya.
Igsoon. Now, ang pangutana, how many people will be resurrected according to the Bible? Pila ang mabanhaw? Sumala sa balaang kasulatan, oy, mabanhaw. Kinigiingon ni Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan, mabanhaw ang tanan. Juan Kapitulo 5, mga kaigsunan, 28 nga to sa 29. Do not be amazed at this, for a time is coming when all who are in their graves will hear His voice, and came out those who have done what is good will rise to live. Yung pa niya, and those who have done what is evil will rise to be condemned. Mga kaigsunan, mabanhaw gid ang duha. Ang matarong igsuon sa kinabuhing dayon, pero ang mga daotan sa kalaglagan. So ang pangutana, mga kaigsunan, unsay gisulti ni Pablo nga what did Paul say will happen to the righteous dead at Christ's second coming? Ang gisulti ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, tan-aw ato ni siyang mabasa sa iyang gisulat sa Thessalonica. Sa Thessalonica, 1 Thessalonians 4:16 and 17, for the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with a voice of archangels, and with trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. And after that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we'll be with the Lord forever, mga kaigsunan. So karon, mga kaigsunan, atong nibuluan, nga diin, ang Ginoo gyud ang munaog. O niyan ang pagkanaog sa Ginoo, ang tanan nga nangamatay diha kang Kristo iyang pagabanhawon pag-una. Pero kadtong mga natun-an naman na makaigsunan nga after the 1,000 years, usa pa ang resurrection sa mga taong daotan. So ang pangutana, unsay may tabo inig pag-abot na sa resurrection, pagbalik ni Jesus Christ. Nag-ingon diri ang pangutana, how will the resurrected body be changed? Sa unsa kana nga kausaban? Giingon diri, but our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ, who by the power that enables Him to bring everything under His control will transform our lowly bodies so that we will be like His glorious body. So mga kaigsunan, mapariyan natin sa iyahang lawas. Glorious body. 1 John 3 verse 2, sama kaniya, immortal, kita mahimong immortal, mga kaigsunan. O kini siya, igsuon nga gisulti, unsa nga gasa kini, nga diin ato, what gift will be given to the saved at Christ's return? Mga kaigsunan, giingon dini, listen, I tell you the misteryo kini. We will not all sleep, but we will all be changed. Itang tanan, mga usab. Ingon diri mga kaigsunan, in a flash, in a twinkling of an eye, for the trumpet, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised imperishable, and we will be changed. Kita mga usab. So karon mga kaigsunan, nianang panahona, gingon, for the imperishable must clothe itself with imperishable. Ingon pa niya, and the mortal with immortality. Ang tanan nga mamatay, dili na mamatay, ang madunot, dili na madunot, o nianang panahona, mga kaigsunan, nianang panahona, when the perishable has been clothed with imperishable, and the mortal with immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. O nianang panahona, mga kaigsunan, magaingon, death, where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? So muna mga kaigsunan, apan ang pangutana, how can we be certain that we have eternal life? Ang tanan nga dunay eternal life, mga kaigsunan, nga diha kang Kristo, and this is the testimony. God have given us eternal life, and this life is in His Son, naara kang Kristo. Ingon pa niya, whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son, have the Son of God does not have life. I write these things to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life. Ang naaray Kristo, ang naay kinabuhing dayon. Whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So karon igsuon nga gabi, buntag, udto, mamatay man gyud ta, kitang tanan, matag-usa nato, lumalabay na taning kalibutana. Pero ang good news about death, igsoon,
ang maayong balita may tungod sa kamatayon kay si Ginoong Hesus nagpakamatay kanimo ug ikaw aron makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Imong dawaton si Ginoong Hesus. Imong alagaron siya. Ikaw unahon niya sa iyang pagbalik, pagbanhaw. Kita ang mga buhi nga iabtan, ingon pa ni Apostol Pablo, sakgaon, padulong sa katasaan sa mga langit. Mag-uban kita, where I am, dear me also. Ingon pa niya, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house, na kay balay, mansion, are many mansion. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place, I will come again to receive you unto myself. That's where I am, dear me also. So karon nga takna ang makaigsunan. Dawata si Ginoong Hesus sa imong maluluwas kay bisan pa ang kamatayon sama ka ni Pablo, for to me to live is Christ, to die is gain. Pagampo ta. Amahan na mo ang galangit nun. Salamat yan takna sa gabi. Niidi nga adlaw. Kami tagatuon kadiin ang mga lagad kanimo. Aduna gayoy kinabuhing walay katapusan. Sa panahon sa imong pagbalik, mamatay man kami busa langit nun nga mahan. Hinaot pa ang matag usa ka na mo desisyon sa pagtuog pag-alagad, magkinabuhi nga magpaabot sa imong pagbalik o magmatinud-anon. O kami pagahimo gayod niini nga desisyon nga mga lagad nga magmatinud-anon. Kini among gitugyan sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoong manuluwas. Amen.